Nakatunong kog asawa nga magsigi og chat sa lain-lain nga mga lalaki. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug ingon man sa imuha mga viewers ug followers. Manghinaot unta ko nga inyo pud ning matagad ang akong suwat. Matagan pud kog tambag sa imong mga followers ug mga viewers. Tawagan na lang ko sa pangalang Rex, taga Carmen, Cebu ko DJ Sam. Doon ako'y live-in partner o usa ka anak, pero nagbulag na mi. Sugdan ako nigsaysay ni adtong uyab paming duha. 2019 na DJ Sam nag-ilaming duha sa Facebook. Wa ko nang uyab niya sa chat. Nagsabot gyud mi nga magkita mi. Tuod man nagkita gyud mi DJ Sam sa usa ka semana namong chat-chat. Dali ra mi nagkakita kay sama raman mi og lungsod nga gipuy-an. Sa una namong kita DJ Sam, dito mi sa plaza. Nanguyab ko niya sa personal. Unya, iya harap po dayon kong gisugot. Human sa among laag kay gabi naman, mga 10 PM na siguro to DJ Sam. Naghisgot nami nga manguli na. So nihangyo ko sa iyaha nga pwede ba nga muuban na lang ko sa ilaha. Nisugot ra pud siya DJ Sam. So nikuyog yun ko sa ilaha ug didto ko nakahigda sa ilahang balay. Dito sa ilang balay, DJ Sam, naa siya'y kwarto. Siya ra ang nagatulugan dito. Dito raman sab ko niya pakatulga DJ Sam. Kumbaga, nagdulog ming duha. Sumaw to, nahitabo gyud ang dili gyud unta angay nga mahitabo. Pero dili ako ang nakauna sa iyaha DJ Sam. Dili na siya virgin. Okay ra pud sa ako Wa man ako nagikinahanglan kay uso naman sa pagkakaron nga di nagyud virgin ang mga babae. Sulti pa niya DJ Sam, nahilabda na daw siya sa una niyang uyab. Ug nasundan pa gyud namo ang maong panghitabo. Sa sunod namong kita DJ Sam, di gyud na mapakyas. Naagi mahitabo sa amua. Dito na pod sa among balay. Kay dito man ako siya gidala. Ug nilabay ang buwan, sige gihapon mi og chat-chat DJ Sam. Pero ingon pa siya, wa na daw siya giregla. Mao to nakaanak ko sa iyaha nga buntis siguro ka. Suko kaayo siya sa ako DJ Sam kay gibuntisan daw nako siya. Di na siya ganahan makipagkita pa sa ako Mao to gipasagdan na lang pud nako siya nga di mi magkita. Pero kanunay mi mag-chat-chat na lang. Kay di naman siya nako makipagkita, pero naghunahuna pud baya ko DJ Sam kung unsay angay na kong buhaton. Nalipay sad baya ko nga nabuntis siya, kay gusto naman sab kog liwat ni adto nga time, kay ni adtong higayuna, 26 naman ang akong edad. Pero, usar ako ka construction worker. Maura na ang akong trabaho. Pag-abot sa 3 ka buwan DJ Samwa, nagid mi magkita pa. Giprove niya sa ako nga buntis gid ay siya, kay nidako na daw ang iyang tiyan. Mao to nakipagkita ko sa iyaha sa personal o nag-istoryahan na iming duha. Gihisgutan namo kung unsa ang among planong duha og para sa bata. Mao to, kay buntis naman gyud siya DJ Sam. Wa daw lain nakahilabot niya kundi ako lang. Mao sa way paglangay-langay nangatubang dayon mi sa ilaha. Mao to nag-ipon pud mi. Hangtod na taw ang bata DJ Sam, magkauban ming duha. Okay naman siya, buutan tapos kugihan. Gipangga ko niya DJ Sam ug ang amuang anak. Gipangga sad nako sila sa among anak. Nagkugi ko og panarbaho sa construction para mapakaon nako ang akong asawa ug anak. Niabot ang 4 ka tuig DJ Sam sa among panag-ipon. Na okay ra kaayo ang among pagpuyo. Nakahimo nako og kaugalingon namong payag. Wa na mi mangipon pa sa iyang ginikanan. Hinuon kadiyot raman sab mi nangipon sa iyang mga ginikanan DJ Sam, kay naningkamot man yun ko nga makahimo ko bisag payag lang basta amo agyod. Pero pagpadung og 5 ka tuig namo nga nag-ipon DJ Sam, diha na ko dunay napansin nga dili maayo sa akong live-in partner. Naan ako'y makit-an nga makipag-chat-chat siya sa laing lalaki. Mag-away dayon mi anak. Mag-uli ra po dayon kay di naman kuno siya muusab kung masakpan ako. Abda na sab og pila ka buwan, nakasakop na pud ko sa iyaha. Nag-uyab-uyab naman hinuon siya sa chat. Nag-away na sad mi, pero nag-uli ra po dayon kay ingon pa siya di na po daw niya usbon.
Pag-abot nag 6 years sa among anak DJ Sam, nananghid ko niya nga mubalhin kog trabaho kay naa may dako-dako og sweldo nga offer sa akoa. Kaso sinima na ang akong pag-uli. Okay ra pud sa iya ha. Pero naunsa ba hinoong pagkaunsa a DJ Sam? Nahapit naman lang kada uli nako. Makasakop nako nga naa na pud siya laing katsyat nga lalaki. Hangtod ni abot ang higayon DJ Sam nga naupos na gyud ang akong pailog. Tungod sa akong nabasahan na DJ Sam nga chat nila, ug nahibaw-an pa gyud nako nga kaila ra pud nako ang lalaki kay silingan ra man namo. Nalaparuhan gyud nako ang akong asawa DJ Sam. Mao to ning layas pud siya sa amua. Nilakaw siya gabiing dako ug gibilin ra niya ang bata. Pagkaugma, iyang gikuha ang bata ug iyang mga gamit. Ana pa siya sa kuha DJ Sam nga magbuwag na daw mi. Wa na lang pud kumitingog kaysa akong kaugalingon naka-realize pud ko nga di sad maayo nga akong gibuhat kay gipasakitan man ako siya. Mao to nagbuwag gyud mi. Iya lang kong giingnan nga magsuporta lang daw ko sa among anak. Pero DJ Sam, magul-anon kaayo ko human siya ni biya nako. Di nako kaya. Siguro gugmaan gyud kaayo ko sa iya ha. Maong ingon ani ang akong gibati. Di man unta gwapa kaayo ang akong ka-live-in na DJ Sam. Morenahon siya og panit. Di siya itom, di pud siya puti. Mas puti pa gani ko niya og pamanit kay pution man ko nga pagkalalaki. Maghilak na ko kada gabi DJ Sam. Guol kaayo ko og nasakitan kaayo ko sa iyang gibuhat. Halos kada gabi mutulo gyud ang akong luha. Lalaki man tuod ko pero ang kuno nako nga mohilak jud ko. Ug bisan buwag na mi, gakita gihapon mi kada semana kay para maghatag kog suporta sa akong anak. Mao to DJ Sam, murag di man jud nako kaya. Nga mawa siya, maong nihangyo ko nga makipagbalik sa iya ha. Nisugot ra pud siya DJ Sam nga magbalik ni. Kay love pa man pud daw ko niya. Nakigbuwag lang daw siya nako kay nakapasakit daw ko niya. Mao to nagbalik mi DJ Sam. Og dito na mi puyo sa ilang lugar kay naaman mi kapuy-an didto kay naaman pud mi natukod nga gamayng payag. Napud mi payag sa among lugar. Depende ra kung asa mi mo puyo. Abi na mo og okay na. Abi na ako og plaster og maayo na among panagbalik DJ Sam. Apan sa dihang pag-abot sa 2 ka buwan, nakasakop naman pud ko niya nga duna na pud siya katsyat nga laing lalaki. Kay ug muuli ko DJ Sam, kuhaon yun na ako na iyang cellphone. Nag-away mi, pero gauli ra po dayon. Pag last ani DJ Sam, nagkabuwag na pod mi kay gipangitaan ko niyag bikil. Nitrabaho na siya DJ Sam ug wa magpahibaw nako. Nananghid siya nga wa na, nag-duty na siya. Ang akong gikalagutan ato, kay wa ko niya gipahibaw. Namutrabaho na di ay siya. Og naingnan nako siya DJ Sam nga wa naman siya respeto sa akoa. Didto ni samot siya kalagot. Nakigbuwag na siya nako. Kay wa daw siya makagusto nako. Ako siyang giingnan DJ Sam huwata lang ko nga muuli kay mag-istoryahanay tagtarong. Og wa kay gusto nako personal ako og istorya. Tuod man DJ Sam iya kong gipaabot pagkasunod adlaw mi uli ko. Og iya jud kong istoryahan nga magbuwag na daw mi kay wa na daw siya gusto nako. Nasakitan jud ko DJ Sam kay sa kadugay namong panag-ipon kadto pa siya nilitok nga wa na daw siya gusto nako. Niuli jud ko sa amua, dala ang ako mga sinina kay gipugos man ko niya sa pagpapauli. Gibunog ko niya DJ Sam, iya kong gipatid-patiran o gibunal-bunalan og kahoy o giguyod ko niya pagawas sa among balay. Nagisi man gani ang akong sinina tungod sa pagguyod niya nako. Wa gyud ko ni sukol atong higayuna. Kay naanad naman ko nga di na gyud ko mo pasakit sa iyaha. Di na ako kayang pasakitan siya pag-usab DJ Sam. Maong nilikay na lang ko. Pero para nako, di baya gyud ko gusto nga bulakaw atong higayuna kay maluoy ko sa among anak. Di ko gusto nga broken family mi. Napugos na lang jud ko na muuli sa amo a DJ Sam kay siya man mismo ang nanghipo sa tanan akong mga gamit. Mao to pagkaugma ana ning lakaw nako. Naana dayon ko'y nadawat nga istorya gikan sa iya mga igsuon DJ Sam. Nga duna na daw uyab ang akong asawa ug mag-adtuan na daw sa amua. Kunwa ko didto sa amua DJ Sam, mupuli po di ay ang iyang uyab. Kanang naa ako sa trabaho ba?
Gisendan pagani ko nilag picture DJ Sam nga naay laki ang akong asawa. Ug dito nasakitan yun kaayo ko. Pero wa manuon ko kahilak hangtod karon kay gipanagan-an namang gud na nako sa akong kaugalingon. Nga di na gyud nako siya hilakan pag-usab. Kung ugaling man, buhaton gihapon na niyang butanga. Ug gibuhat gyud niya. Dangtan og buwan DJ Sam, nakadungog na pud kog istorya nga nagbuwag sila sa iyahang uyab. Buwan na sab mikapin ato nga time nga wa nay kontakay kay giblock man ko niya. Pero permi gihapon ko nga mag-adtuan sa ila kada semana. Kay naaman didto ang among anak. Dito sa iyang igsuon ang nagbantay DJ Sam. Muadto ko kung wa didto ang akong ex kay nagtrabaho man siya. Ug usa kay gayon ni ana DJ Sam. Unsay nasod sa akong hunahuna. Nga gituyo man ako adto nga hapit na mo gabii. Syempre laki ko og tao lang pud intawon, mingahon sad ko usahay anang ana-ana. Ambot naglibog ko sa akong kaugalingon nganong ako tong gibuhat. Kanang kay bawo bitaw ko unsa siya'y oras mo abot. Unya kay welcome man gyud ko sa ilaha didto DJ Sam. Bisan unsang orasa nga muadto ko dawaton yun ko nila. Kay bawo man ang mga tao kinsa ang nakasala sa among duha sa akong asawa. Ug kung unsa pud ko kamaayo nila. Nabuhat bitaw na ako DJ Sam nga ningsak ako sa payag nga among gipuy-an. Ug nihigda ko sa wa pa siya niabot ug naabtan yun ko niya. Na ako dito sa taas DJ Sam nagbukot sa habol. Nangutana siya nganong naa daw ko ngadto. Wa ko mitingog. Naminaw ra gyud ko sa palibot DJ Sam. Nihunong man sab siya og yaw-yaw ug niabot ang oras nga tingkatug na gyud. Nakatug na sad siya. Nibalhin ko og higda tapad niya DJ Sam. Ug ako siyang gigakos. Nakamata siya. Ninghangyo ko nga pwede bang mo ana-ana ko. Wa siya nitingog. Iyara kong gikusi. Sakto ra kakusog DJ Sam. Unsa pay dugayan. Nahitabo gyud ang pag-ana-ana namong duha. Wow! Kaduha kini kay gayon DJ Sam na akong gibuhat. Musugot raman sab siya. Ambot ba oy mura man kog nahutdan og babay? Di naman ko ganahan og laing babay DJ Sam nga akong ikauban. Gitry bitaw na ako nga nakipag-uban kog laing babay sa dihang nagkabuwag naming duha pero di pud ko ganahan. Mas gusto na ako ang akong asawa kauban DJ Sam. Pero akong hunahuna, di na gyud ko niya. Kay di naman gyud siya mag-usab sa iyang batasan DJ Sam. Like kapila na ko niya pasakit eh. Kapila na siya nagbiduang nako. Ginapasaylo nako siya pero maura man gihapon. Gusto man ako unta maka-move on sa iyaha DJ Sam. Pero ambot nga nung maglisod ko. Ilabi na nga naami anak. Mao nang maguol kay ko maghunahuna sa ako ang anak DJ Sam nga magdako nga broken family. Maupod ning butanga nga akong pangayuan og tambag sa imo mga viewers ug followers DJ Sam. Unsa bay angay na kong buhaton nga di manggid ko maka-move on sa akong asawa. Bisan pag kapila na siya nagpasakit sa akoa. Kapila na siya nagluib sa akoa. Unsa man ang akong buhaton karon. Palihog, tabangi ug tambagi ko ninyo.